Hello guys, maghimokit yan na san banana Q. Mungkot ta siya toron. Kaso para makapalit ka kulupsan proper. Para ba maiba naman. Para kasi makapalit so monta siya banana Q. Merienda line pan merienda line siya. Sad to san nakakadamo dara kon asawa san saging didi sa balay nakakabaligyak san kuan nakakabaligyak saging kuan banana Q sinaput naniton baduya iton turon nakakakuanak sana yan na maluya yan ang saging kay may mga sakit ko no so nakakakuan yan na lutoon ko siya pan kaunla merienda la namon kay duwalay ni kasapad tapos kugti. Para gani kay nga di mo pagkuan kakulop sa wrapper. One down at last one. Wait kala. Saging. Aros saging. Wait kala. Kang lugod kang papa da loto. Mantika na lang kung para liton kay may asukar naman na ako. Sige, lakaon la di darling. Di man aking gugutom. We're so long, this is great. Dungan kay may nagkakantahay nga di. Baboy. Dili mo pa magkonsan magbinalegya ka kay sigpalibren saging tapos kung may tanom kaliwat sa kalbayo sa proper di ka makakuha ang baligya barato or makapuho ganan siya dagko kay mahal dito ang saging di ba mahal dito ang saging malan mga saging sa proper kay an ideya sana san mga nagbabaligya mapalit sira saging tapos era butangan presyo nga dako kay nagtinda na gudak santo sa merkado kaso Manila to tagdara mo sa doon mga kuha na saging. Pero bubutangan ganan siya dagko. Para sira, dire sira logi. Diba? So finish na dito ko naparutan. Gutay la siya. Pankaon. Bago kit magtuon, magluto,
Magkuha kita na isan panharing nakahoy. Magpino-pino kita na isa di. Pino-pino kay para siya ay maglagadayon. Pinupinunta kay para siya maglagadayon. Ito ang papa anak. Okay, may dakdiding ko anak. Kalayo na laan iton. Cellphone ko na laan kadali. Ini ko siya malaga. Yakan sa nakon asawa. Tapos diri la ura-uraan puot. Di para sa primero nga mapuot. Yan na diri siya ura-ura mapuot. So, magaharing na kit, guys. Adi, gamiton tadi. Panharing. Naputang ko na liwatan, kahoy na aton gin. Pino-pino. Hulton tala siya na maglaga. So, ayan, nagpikang na siya. Madali na leton, guys. So, ayan, guys. Katinan ta na lang cellphone. Ade, kuan. Gin-fried kuan ay aniya. Saging. Tapos, butangan ta na sa asukar. Diba? Ganyan lang yan, ganyan lang. Hulton tanay siya. Yun guys, nabalik ko na siya. Pa-caramelize style asukar. Kay para siya naging okay na. Para mahaunta na siya.
Yun guys, nahaon ko na siya. At sana po natutuwa kayo sa akon mga content. Ito naayon kam sana akon mga content. At kung naayon man po ka, please share, follow, like, and comment sa akon mga post. At pakisubscribe na lalawat po sa akon YouTube channel nga Ate Rowena Vlog. Ito po makikita niyo akong face lock. Thank you for watching everyone!